Hi guys, may adlaw guys. So, magmukbang day tag mangga. Traw? Fresh. Fresh na fresh. Oh, fresh na fresh from the tree. Hmm? Lami ani ay. Ilaw ba? Ilaw nga mangga. Mukbang na kaniya. Gipikas na ni daan guys oh. Gikwaan ni gliso. Traw? Lami ani. Guys, nga ta guys nahihipon guys gisal ba. Nga spicy gamay. Nga unta. Isa to yung mga mahiligon ug mangga ra, hilig ug aslom ra. Palawayon ta mo niyo. Oh, ah, first bite. Mm. Mm. Eh, ngaunta. Saya tag mukbang mangga ba. Hilaw kayo. Crispy ba kayo? Hmm? Mi Ya, tabangi ko kaon, daghan pa kayo. Hmm. Mi kayo. Oh. Ah, pahipon nimo ha. Sa to hilig ug mangga da. Mao na niyo. Ha. Hmm. Mi Lami sa kay hipon kayo. Templado ba? Hmm. Padunggo mo ha. Crispy pa kayo. Hmm. Hmm. Amo naghiwalaan ba? Kuwag liso. Hmm. Wala na yung liso. Itsura ba? Asa panit ka no? Ah. Hmm. Crispy ka. Lami kay timplang kwan. Hipon. Hmm. Ano No. Hipon ba? Langhalang ba? Langhalang gamay oh. Hmm. Mi ano? Ngaon. Oh. Hmm. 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 Gub ka. Linghod ni nga mangga. Ha? Hmm. Dali, tabangi ko no, daghan ba kayo? Hmm. Hmm. Ice cream yummy. Ice cream good. Dahil sa pag-aslong nga ba yan, bagay ra siya sa kuan sa hipon. Hmm. Hmm. Buha sa nga. Ah. Hmm. Hmm. Tungog mo? Crispy kayo. Ah. Hmm. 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 Ba? Bang panagsa ba? Pangga ba? Hmm. Hmm. Ano ta? Hello. Lingod pa ka. Hmm. Hmm. Ah. Mi ah. Mi lagi to.
Nawar ko no. Mapay pagpo-po wa. Ni sa maglaway lang. Pahipon ni mo apiting lami ang timpla eh. Grabe lami ang pagaluto ni hipon na. Ako lang gyapon. Hmm. Hmm? Hmm? Abi mi buyag. Hmm. Hmm? Hmm? Gubkob agya. Ba? Tabangi ko kaon ba? To imong laway oh. Naglaway naman kay. Nga ba? Ayos ka. Ipon. Hmm. Hmm. Ba? Amon po. Halom. Hmm? Bangi kaon. Bangi kaon ba? Pagani di ko korot na. Kanal sa. Huwag naglawain mo mayo. Bye-bye. Tanda sa video kay taas-taas na. Hotdon gyapon ko ni. Bye-bye.